showbiz mga idol kay ang mga netizens no grabe gyud ning social media oy. Gipang kilig nag-throwback og feelings. Ang uban pagid ko makahatag og kolor sa panag-abot aning sikat nga mga celebrities, mga idol, grabe ra pug kayo murag di mga minyo ang ilang gipang shit. Pero syempre usa man sa ginisa kana bang init kaayo kaniadto nga kana bang ang issue sa showbiz kay tungod lagi anang issue lagi anang third party. Pero karon mga idol hunungo na ka ng tanan kay puros na ni sila mga minyo og mga happy ni sila sa ilahang mga nagkadaiyang relasyon. Diba? In fact, ang lalaki aduna na ni tulo kabok mga bata, mga idol. Tulo ba or duha? Duha ra di ay uy. Sakto ba? Pino may anak ani niya. Pero ato nang i-reveal idol Kenny kay trending kinino sa maong segment ni ining usa ka noontime show ang panag-abot ni ining maong kanhi ex couple mga idol. Ato nang i-reveal wa nila pa si Dingdong Dantes og si Karil mga idol sa usa ka noontime show diin no nabatyagan gud sa mga netizens ilag yung grabe kini mga netizens matanglawin kaayo. Kay nasuta sa mga netizens nga naglantaw lagi sa mong noontime show mga idol nga dili jud makahimo og direct interaction ang duha. Kay ba na bayatadaan mga idol nga dili sa tumaayo ang kanabitang ilahang pamaagis pa nagbuwag sa katong nagkauyab ni sila mga idol. Labi na nga nahimong issue ang third party. No, nya kanang kinumduman atong nagipangutana kang Karil nga kanang atong issue lagi aning kay bao naman ta nga si Karil of course minyo na ni aning iyahang bana o si Dingdong Dantes of course with Marian Rivera. Ang mga netizens grabe ka makaungkat sa mga kagahapon. No, sumapalagi kuno nga behave kuno kaayo ang mga host sa maong noontime show. Kay kani magud si Dingdong Dantes nag-promote man ni sa iyahang salida nga unsay gipangan ato gani kanang unsay gipangan ato nga salida we know man siguro mo'y title ato mga idol diin bidahan kini ni Dingdong Dantes og sa iyahang mamahimong kauban nga bida pod ni ini main character nga si Charo Santos mga idol. Unya karon kagahapong adlaw pod migawas ang maong film sa mga nagkadaiyang sinehan mga idol ba Hunyo 11. No, so ay sakto lagi nana sila duha kabuk anak no kani si Dingdong Dantes ug si Marian Rivera, si Zia ug si Sixto. No, samtang si Karel wala pa ni sila kanang unsay tawag ani wa pa ni sila anak sa iyahapong bana no nya kinumduman ba ano nga 3 years pod ba nga nagkauyab silang Dingdong og Karel nya nagbuwag ni sila ni adtong tuig 2008. No, so grabe ang mga netizens gipangkilig, nag-throwback og feelings, nagkagidlay, tigong saok-saok mga idol, pero mao lagi ni dira ra gid kutob ang tanan ha. Puros na ni mga minyo, puros na ni sila happy sa mga nagkadaiyang relasyon.